So may gabi ka na tong tanan. Ato ning klarohon guys kay ug naabag koy audio no kay kadit kaysa ato sa ning kanon kay naabag koy audio. Naabag koy audio. Ini kay itong signal guys. Kinsay na ada guys no. Ina ko maklaro guys, ini kay atong signal no. Ima ko na kong signal kay kaning patay-patay among internet, kinahinaran patay-patay among internet no. So, sobra na tag 10 minutos. Gini, saan man nga. Timi yung bisiha guys. Sa ay bisita sa itong hinay gyud kaya itong signal no. Kadot kaysa kaya ito sa lingko no. Nindot nga ito ipaambit karong gabi una guys no. Kay gikumpleto gyud ang pagpasabot sa kompleto gyud ang pagpasabot sa ato ang ebanghelyo karong gabi una. Gabi dia sa akong kumpare Eric Diamante. Gabi dia pre. Musta naman mo dia pre? Siya na may hipiron tuburan pre. Nara diha, nagsugon ako diri. Nasa kilid, pangitaa. Nasa kilid, pangitaan eh. Siya na may hipi diha ron sa tuburan. Nanay na puli pre. Way kontras mayor dia pre. Kaya kontrang mayor dia karon. Di gyud maklaro inyo kano, dili mo PM dia guys, di gyud ako makita inyo ang ana mo dia. Agis kahina sa kong signal guys no. Nindot kaya ito ipaambit karon kay kumpleto gini siya guys. Naadyo pagpasabot sa kining atong gipaambit nya, kumpleto gid siya. Ipasabot po ug unsay gipasabot sa atong Ginoong Dios. Sige, ato nang sugdan guys no. So once again, may gabi ka na tong tanan ang ato ipaambit karong gabi na kinutugi kan sa basahon ni Marcos 4 ngadto sa 1 ngadto sa 20. So atong basahon. Ang sambingay may tungod sa magpupugas. Unya si Jesus nanudlo na usab didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Hilabihan kadaghan sa mga tao nga mialirong kaniya. Ug tungod nini misakay si Jesus sa sakayan. So sa kasakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog dito sa lapyahan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Kini usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabod siya, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug
gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon, ug tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainitan na kini pag-ayo sa adlaw, nalayos kini, ug kay wala man makagamot pag-ayo nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit, unya mitubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanghuhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug nanguhay. May nanguhay ug tangkatluan, ang uban tagkanuman ug ang uban tagatos. Ug unya mingon si Jesus, kun duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Ang tuyo sa mga sambingay. Sa nag-inusara na si Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudo, miduol kaniya uban sa pagpulog na pulog duha katinunan, og mihangyo kaniya paghatag og katinawan ni adtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, gapadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian, apan alang sa uban ang kamatuoran gipadayag pinaagi sa mga sambingay, aron bisan pa sila magtan-aw dili sila makakita, ug bisag mamati sila dili sila makasabot, kay tingali unyag mamalik sila sa Dios, ug pasayloon niya sila. Naghatag si Jesus og katinawan sa sambingay mahitungod sa pagpugas. Mo ni yang kuan guys, no? Atong basahon. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba kamo makasabot sa sambingay nan unsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabot sa pagpupugas mo ang mensahe sa Dios. Usahay ang mensahe mahulog sa agianan. Kining mga tawhana makadungog niini, apan sa makadungog nila nini moabot si Satanas og musakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang ubang tao sama sa mga binhi nga nahulog sa yutang batuon. Sa pagkadungog nila sa mensahe, mudawat dayon sila nini sa dakong kahinangop, apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mupadayon. Tungod nini pag-abot sa mga kalisdanan ug sa mga paglutos tungod sa mensahe, mobiya sila dayon. Ang uban usab nga mga tao sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga sampinit, mao kini sila ang makadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka niining ikinabuhiya, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa mga pangandoy, muawong ug mulumos sa mensahe, busa dili sila makapamunga. Apan ang ubang mga tao sama sa mga binhi nga gipugas sa mayong yuta, makadungog sila sa mensahe, mudawat niini og mamunga, ug uban tagkatuan, ang uban tagkanuman, ug ang uban taggatos. Mao kini ang ebanghelyo sa atong Ginoo karong gabiuna. So atong ipasabot guys, no? Ipasabot na to ron og atong gipaambit, no? Di sa atong pagpaambit karon, klaro naman kayo, dili naman angay nga ipasabot, no, kay nakita naman nato diha nga gipasabot na sa atong Ginoong Dios ug unsay buot ipasabot sa maong sambingay. Unsa man nga sambingay guys? May tungod sa nagpupugas, unsa man namugas, so magtanom. Kining nagtanom nga buot gipasabot dinhi sa atong Ginoong Dios, kita naman ni nato, no? Iya namang gibasa karon og gipasabot, nga ningon siya nga upat man guni kabahin, upat kabahin nga iyang pasabot, upat kabahin. So unsa man ning upat kabahin? Una, kining gitawag nga pagpupugas, mao kini ang pulong sa Ginoo nga gisabwag sa mga tao. Pulong sa Ginoo. Una, ang maong pulong naadto sa batuon.
batuon nga yuta. So pero dahil na padulong dito sa dalan, sa mga dalan. So ang mga dalan naabot ang mga langgam ug ipanuka. So buot pasabot din ang pulong sa Ginoo gisabwag sa mga tao didto sa mga tao nga naminaw apan niabot si Satanas ug gikuha ang maong mga pulong. So in short, nadala sila sa pagpakasala, nadala sila sa yawa. Ikaduha, kining mga binhi nga naadto sa mga batuon nga bahin. So niturok siya apan wala makagamot og niabot ang adlaw nalurag og namatay. So buti pasabot ang sabwag sa atong pagsabwag sa pulong sa Ginoo ni adto sa mga tawo na minaw apan wala nakagamot tungod sa yawa nga gikuha sa yawa. Unsa man yung yawa? Tungod sa atong pagpakasala. Gihimo din na. So ikatulo dinhi sa mga sampinit nga diin dili makagamot tungod kay gigunitan sa mga sampinit. So kita naman siguro mong sampinit ug kisay tagabukin na to diha. So kining sampinit tunukon kay ni siya nga bahin sa kining niyang mga ug samo ani dangan ni siya kay nganuman muturok kani ni sa imuhang baol. Wa joy kuan diha kay mahurot man niya dali ra ba kay ni siya mudaghan. So mo nay sampinit niya. Di po ka kay kaduol kay tusok-tusok ka ni ana. So ingana siya ka grabe. So mao to atong ipasabot. Ikaduha, sa ikaupat na adto sa maayong yuta. So unsa may bot pasabot ni nga ang pulong sa Ginoo naadto sa mga tawo nga naminaw sa pulong sa Ginoo og nibunga og nilambo. Unsa may bot pasabot? Naminaw sila sa pulong sa Ginoo og ilang gibuhat ang ilang pagtulunan nga nasulod sa ilang kasing-kasing. So nigamot og niabot kunog primero taglimaon, tagunomon og tagatuson. So buti pasabot midaghan sila og unsa man milambo sa ilang kasing-kasing silang pamilya. So buot pasabot ini guys. Importante ang pulong sa Ginoo kay kining pulong sa Ginoo mo ni gitawag og pagkaon sa atong kalag. So importante kay na guys no, pagkaon sa atong kalag. So mahitabo nini depende na ninyo kung asa kamo nabilong ni adtong mga pulong nga atong gisabwag, pulong nga atong gipaambit matagabi, pulong nga atong gipost sa atong Facebook. Asa mo din na nabilong, so kamo nalay bahala. Wala ako'y pagkulang sa pagpahinundom kaninyo nga karong panahon na dapat natang magbago tungod kay haduol na ang ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Dios. Tungod kay ang mga ilhanan o mga warning nga gihatag og nasulat sa balaang kasulatan labi na sa Revelation na nga hitabo na. So haduol na iyang pagbalik. So karon nga buhi pa ta, di na to sayangan ang pagkataon nga doon na patay chance nga magbago. Unsa may gingon niya? Tanang sala mapasaylo. Bisan pag unsay imong istorya mapasaylo apan ang pagpasipala sa Espiritu Santo sala nga walay kapasayloan. Unsa may buhaton na to? Tawgo na to ang Espiritu Santo para mugiya kanato sa pangandao-adlaw natong gibuhaton, para malumluman nato ang dalan nga angay natong subayon para kita makaadto sa giandam nga lawak sa atong Dios nga anak dito sa iyang gingarian sa iyang amahan. So klaro na kay ni guys no. So akong kanang ngano man kuno nga si Jesus Christ nagpasabot man sa sambingay. So ang giingon niya din ningon siya din ningon siya nga bisan pa sila nagtan-aw dili sila makakita. O bisag mamati sila, dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios o pasayloon niya sila. So buti pasabot nini. Ang gusto ginuta sa atong Ginoong Dios, makasabot sila pero gumikan sa sala. Dili sila makasabot. So unsay buot ipasabot nini tungod sa pagpakasala sa tao. Di na makakasabot tungod kay ang Espiritu Santo mo pahawa man nimo. So dili nakakasabot ug unsay buot ipasabot sa naisulat sa balaang kasulatan labi na ning sambingay gihatag sa atong Ginoong Dios. So kung kita hatagan tag sambingay karon lisod kayo. So ug sa kuan pa ni siya problems. Hatagan kag problems imong isolve or imong i-thinking og unsay maayong buhaton. O mora ni siya sa solving problem. Pero ang kalainan lang ani dinhi sa sambingay tungod kay
kung isurinder nimo ang imong pagpakasala, imong mga sala sa atong Ginoong Dios, labdagan ka sa Espiritu Santo, makasabot ka og unsa imong ibasa dinhi sa sulod sa Bible nga atong gipaambit karon. Mo ni pinaka-importante guys. Hinumdumin ninyo guys, haduol na ang ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Dios. Unya kung magpabilin ta pagpakasala, unya kuhaon na ang atong hinulumang kinabuhi. Unsa na lang ka tinuod ba gyud impyerno langit guys. Na ako gi-post diha sa katong sa akong mga GC, kung nakakita mo ato, Muslim siya, unya gipakita siyang Jesus Christ, gipasangyaw sa dinhi nga tinuod gyud ang impyerno langit niya. Kung Muslim ka, dili gyud ka maluwas. So ako tong gi-post no, wala ko ingon dili ni ako abot buhat tungod kay ako matong nabasa niya. Dili pud siya angay magbinuang, kung magbinuang kanining mga pulunga, dako kay kag silot sa atong Ginoong Dios. Sa hinisama kanako. Lay man ang ako nakita sa dito. Kay gi-flashback man ang atong trabaho sa kalibutan, unya kining usa nga basihan atong kalawasan kining atong kining atong mga binuhatan o kining pagtuo nato sa atong Ginoong Dios. Kay ang atong pagtuo mao gyud makaluwas ka nato. Kung duna kay pagtuo, maayo sad ang imong binuhatan. Tungod kay magkuyog man ni sila, dili ni mayon nga nituo ka pa ang imong binuhatan sukwahi sa imong pagtuo pakitang tao ra na. So example, may kay tamo sangyaw sa may balita niya, inigawas nato dinhi sa live, adto ta sa gawas dagang kitag uyab or sayo kay ta mukutlog kinabuhi or uban pang mga sala nga atong gibuhat na nangurap bata, unsa pa diha tanang mga sala o nangawat bata, nga na ba daghan kay mga sala nga atong dapat likayan. Apan kung giyahan kita sa Espiritu Santo, ang Espiritu Santo mugad kanunay kanato para kita makaamgo or makaadto sa diin giandam sa atong Ginoong Dios nga mga lawak dito sa gingarihan sa atong Amahan. So ingana na guys no. So mo nang niyon ko nindot ang atong pagpaambit karon sa pulong sa Ginoo tungod kay gipasabot naman sa atong Ginoong Dios ug unsay meaning niining binhi or tao nga namugas or nagpugas og binhi ngadto sa yuta. Subot pasabot ana, layo ra kayo butuno na no. Binhi mo gipugas apan ang buot pasabot pulong kuno dito sa Ginoo. So lisod kay na sabton kung wala kay guidance sa Espiritu Santo o wala nitabang kanimo ang Espiritu Santo, di yun na nimo masabtan guys. So ingana kalisod. Apan sayon kung isurinder nato sa atong Ginoong Dios ang tanan natong gibuhat, tanan natong pagpakasala, ug moingon kita kaniya nga dili na nato usbon ug unsay atong mga sala nga gibuhat. So mao ni dako kayong chance nga mahitabo kanato nga lamdagan ang atong tekstag sa kaugalingon, giyahan kita sa Espiritu Santo para madumduman nato ang dalan nga angay natong subayon ngadto sa iyang gingharian nga lundon kalipay lamang ang atong mahiaguman. So dinhi na lang tataman sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo sa inyong pag-like ug share. Matag post na to diha, labi na atong short Bible verse, pwede ra mo like diha. Bisag kini atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo, pwede ra mo like. So sa ato lang giningon sa atong pagpapasa kagahapon, wala ko kuan kagahapon no kay nabisi ko palantaw ni atong gipahimo niya buangan nakalimot ko nga mao na ditoy oras. Nakabantay ko nilapas na mong oras, wa na lang ko ni padayon. So nindot punta to nato gahapon nga atong pambit kagahapon, nindot sa ta kay to nga kini niyang pagpaambit kagahapon sa atong post sa Facebook. Apan karon mas nindot kini tungod kay gipasabot na ug unsay buot ipasabot sa binhi nga sambingay about sa binhi nga gipugas. So ingana nang tali guys no. Ato na ning tapuson pinagi sa pagampo. Nanin Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, ani anasab kami karon nagampo. Hinaut paunta nga imong ipadala imong balangin espiritu aron pagiya kanunay kanako aron ako makapadayon sa pagsangyaw sa may balita ug ako untang masabtan ug unsay akong ipasabot ang nisulat sa imong balang kasulatan para among ma-apply sa among tagstag sa kagulingon ug tagstag sa kapamilya ug tagstag sa kaliwatan. Hinaut paunta Lord nga ipalikay mo usab ang among mga mahal sa kinabuhi sa mga disgrasya, sa mga pagsulay sa kinabuhi, sa mga dili makatarunganon nga gibuhat sa yawa aron kami matintal. Hinaut pantalon nga panalipdan mo ta kami labi na ang among mga mahal sa kinabuhi, ang among anak
inahan, amahan, igsuon, asawa, mamag, papag, lulog, lula, mga kapartiyan, mga silinganan. Hinaot pa unta Lord, nga giyahan mo ta kami, og magpabilin kami magmadlukon kanimo, og ipadala mo imong balang espiritu aron pagiya kanunay kanamo, aron makapanalipod kanamo sa diha nga nangyawa, mutintal na usab kanamo. Lord, sabi kapon mo, kadtong dunay mga balatian karon nga hinaot pa unta nga ikapon mo ilang tekstag sa kabalatian para makapadayon sila sa ilang misyon nga imong gihatag kanila mga tabang sa imong katawan. Hinaot pa unta Lord, kini among ipangayo in mighty Jesus name. Amen. Amen og amen. So in the name Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So thank you kayo no. Salamat kayo sa inyong pagsunod kanunay sa atong pagpambit sa pulong sa Ginoo. Ako maginaot nga atong masunod ug atong ma-follow ang unsay pagtulunan sa atong Ginoong Dios. So daghang salamat ug ako magingon ang kalinaw sa Ginoo magauban unta kanunay kanato sa inyong tagstag sa pamilya, tagstag sa kaugalingon ug tagstag sa kat kining panimalay. So daghang salamat ug may gabi kanatong tanan. God bless us all ug hantod sa sunod ug higayon ugma sa samang takna alas 7:30 ngadto sa alas 8:30 Lunes ngadto sa Biyernes. Thank you og may gabi kanatong tanan. God bless us all.